Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Napa, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome na sa dinis sa itong palagbanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw, mga higala na nga Huwebes, ikapit sa 21 na ni bulan sa Agosto 2025. Siyam na lang mga higala kaadlaw, o pulo na lang kaadlaw. Ambak na ta mga higala ngadto sa Bear Month, ang bulan sa Setyembre. Ang bulan magsugod si Lolo Jose Marichan mga higala. Kamusta? Magasuki na to sa Kanginan, magasuki na to Tigpanumay, Lokop Dakbayan, Lokop Region 11. Ako sa tanang nabot sa itong pagsibyan nini mga orasa. Sa gyapon kami nang hinaot nga nakamos mayang panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uba na sabta mga higala. Altong nito sa oras, alas 9 karong buntag. Medyo maulan, bugnaw ang palibot. Tungod sa mga pag-ulan-ulan mga higala, sukad pa kagahapon sa hapon. Well, sama sa nandan, dagat-dagatagag pagtagan, inhi sa tuaga palagkuyo, sa panuna ko makalimot. Amo na minaw sa 90.7 Love Radio, programang Issue sa Masa. Nga makita sa mga higala sa tuang Facebook page at ay Facebook Live. Mahimo ninyo mga higalang ipasupot ang inyong mga greetings, mga comments, kung kuman pa ninyo ng mga concern. Ayaw lang kalimot sa pag-like and share sa to ang programa, ato ang matag-adlaw. Alright, sa way paglangay, ato ang may iskutanan karong buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa.
Mga congressman nga kusog mangayo kuno og budget dili luwas sa imuong investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Department of Public Works and Highways nangayo na usab og 200 ka bilyon ka pesos na pundo alang sa 2026 flood control project. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga bank account o mga asset sa mga congressman nga kontraktor. Isugyot ko no mga higala nga i-freeze. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senador Mark Villar apil karong gipasanginlan sa mga palpak nga infra project sa nasod isip DPWH Secretary sa Duterte Administration. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang magsuong Senador JB og Jinggoy Estrada gisaway ang mga ghost projects o gibunyagan nga leptospirosis. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Sa laing bahin, COMELEC Chairman George Garcia ni angkon nga nakawatan siya og bag apil ang iyahang ATM og mga IDs sa Pasay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Daghang mga mambabalaod supak sa planong compulsory drug testing sa mga empleyado sa gobyerno. Gikan sa Pangulo paingon sa Barangay Tanod. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Og mga obispong kaparian naghulga nga mag-hunger strike kung dili madayon ang impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Inay guman pa. Ay magalangkob sa tuang panagpuyong. Nag-uban din sa programang Issue sa Masa. Ako sa Leon Adlaw na may kalaga Webes sa kapit sa 21 ng bulan sa Agosto 2025. Pahaluna na mo din na sa inyong tagsa-tagsa ka mga lingkuranan. Kay atuan ng sugdan og toxic. Sugdan na nato mga higala og hinaining nga mga issue, mga hisgutanan karong buntaga. Apan una ko moambak sa mga hisgutanan ako sa ning kwaandaan nga tuang mga greetings para gamay-gamay na lang unya. Kay daghan na kay mga greetings gipasupot dili sa tuang programa. Pero pasalamat man ta ani kay sa iyo pa kayong uban wa pa ta kasugod mga igalag yaw-yaw diri. Naminaw na diri sa 90.7 Love Radio. Ma'am Elsa Kyotcho, check attendance. Si RG Lu Kawug. Good morning din na. Tig panubay gyud ni. Asa man ni dapita. Butang ira gud ninyong address kay isugyot na ko ni nga i-appeal mo sa tuang parapol o aning motorsiklo. Kaning inyong mga pangalan din butangig address kay ako ang ipasulat ni i-appeal ni bisag di mo makadaog og coupon o di mo matagaag coupon kay online mo pero pahimuan ako mo coupon kanang mga nagapaminaw din sa tuang programa para ma-appeal gyud mo no. Lloyd Sako Kibo, good morning din si Jo Enrina mayong buntag. Jan Casas, Ma'am Rosalyn Lagundi mayong buntag. Paring Romel de los Reyes, good morning din na pare. Burag na agyod ni karon diha dapitas Maynyo Corilla, no. Onya si Juvenal Burjos, may buntag. Kuya Jerome Mabalo Muda, good morning ninyo din sa tanan mga nagsubay sa programang Issue sa Masa matag adlaw. Daghan kayong salamat. Kinasing-kasing namo nang gipasalamatan
pangit man po siguro magsigit tagyaw-yaw diri kauman way na minaw. Di ba? Luod man po siguro ato ang mga higalang pinsaro na. Los Salazar John, good morning din na. Yan di ba? Sa may barangay Tambo, Island Garden, City of Samal. Kani, kay ipasunod ko ni og sulat. Kada check attendance ninyo, butangi yung address. Kaya di man ako rin memorize sa kadaghan ninyo din ha. So, kada check attendance ninyo diri sa tuwang programa, butangi og address. Paghimo na daan ka og kanang text, maghimo ka dag text, para pag-send nimo, kompleto na. Ang imuhang pangalan, address, nga naka-check attendance ka, din sa tuwang programang issue sa masa sa 90.7 Love Radio. Ayan Jan Casas, no? Good morning din na. Congrats daan na tong tanan na ay pahalipay ang Love Radio. Ipalupad ni sa kalawakan. Tinood Di man ta pwede magsulti diri bot-bot. Di man ta pwede diri mga higala maghatag og mga false promises. No? Basta gani nakasaad tumanon. Ang nasaad lang nako sa inyo nga isgutan ang Juvenile Justice Act. Wa pa gyud nako na tuman pero natapsingan ko na at itong naglabay na itong mga pagtuki mga higala pero wala pa gyud ma-frontal na to na og kuan hikyad kay gibatikos na raban na ron niya Senador Marcolita ang balaod ni Kiko Panghilinan nga Juvenile Justice Act tungod kay daghan kaayong mga minor ang nalambigit na hinuon mga higala niining mga mangilngig nga krimen tungod kay nagsalig sila sa ilahang minority. Nga they cannot be prosecuted, they are immune mga higala anang gitawag nato og mga criminal liability. Yan So may nang maklaro nato daan. Maklaro nato daan. So i-check ang inyong orasan 7 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Why paglangay mga higala? Unahon taning isyo aning mga obispo pare nga mag-hunger strike. Ang ingon dili gyud hunger strike. Ang ingon mag-fasting lang daw sila. So may kalainan anang fasting og hunger strike. Unsa ba gyud tumong mga higala? Kung dili daw madayon ang impeachment batok kang Vice President Inday Sara Duterte. Unya na lang ni kaning investigasyon aning palpak mga higala nga mga flood control project ato ning isunod ay kabalaka. Ayaw pagdali din unahon ta sa ni kaning gisinggit karon sa mga pare og obispo nga mag-fasting daw sila tantamount to hunger strike para pugson mga higala ang Supreme Court og mga senador nga i-impeach i-remove by impeachment ang Vice Presidente. Now, tama ba ni mga kaigsuonan ning gihimo sa mga pare og obispo? Mao na una natong pangutana. Ikaduhang pangutana nato, asa nato ilugar ang separation of church and state? Kana bang fasting or hunger strike dili ba na manghod sa gitawag mga higalag hikog? Ang hikog ba ginadawat ba na sa Ginoo? Ginadawat ba na sa Ginoo biblically? Kay mao daw mga higalay panghulga na pud karon. Aning simbahan aron mga higala ma-pressure ang Supreme Court o ang mga senador nga nagbasura mga kaigsuonan. Ay na nato, nag-archive para dili kaayo sakit paminaw. Nag-archive sa impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Unang-una, kini mga higalang kuan, nawala ang live. Basig wa na kay Lord din Juvenal Burgos maong nawala ang live din pagbida. Babir na Narbay, good morning din sa may Daliaw Trail. Ang mga
Sinadiyos nga higala nga light. Ingon nila nga mag-fasting. O sa may purpose nga mag-fasting mo? Ang purpose mga higala, obligahon ang Supreme Court o ang mga senador para mupabor sa ilahang gusto ang mamahimo mga higalang desisyon o baruganan niini nga naisgutan nga mga opisyal o departamento mahigala sa ato ang gobyerno. Di ba? So, ang kanang fasting, kung fasting lang, anyone, at any time, except kadto siguro na ay sakit, dili mag-fasting. Ato magkaigsoon ng mga moro, naga-fasting magyun na sila. Ang rason mga higala, sa ilahang fasting, kaya gitawag na tog paglimpyo sa ato ang lawas. Kay kung limpyo ang atong lawas, mamahimong limpyo pud ang ato ang kalag. Kay ang kini mga higalang lawas, timplo pud ni sa Ginoo mo nang dili dapat nato abusuhon. Mao man na ang konsepto mga higala sa religious belief. Nga ang kaning lawas nato dili gyud ni dapat abusuhon kay templo ni sa Ginoo. Mag-fasting ta labi na sa mga Seventh-day Adventist. Dili lang religious but health reason also like some other religion or sect denomination mga higala. Now, ang fasting kung ato ang sabton, wala man ay problema. Mag-fasting ka din na. Kay parte ng dakuan mo og bilbil. Dako na kay ka og bilbil. Mura na kag angel din ha ni kuan, bik-bik og ni Paul. Diya sa Bulkatchoy, Papa Falls Bulkatchoy, dagko nagbilbil pero paborito man daw sa driver. Kani mga driver paborito nila dagko bilbil. Lami daw humuk-humuk, mura po daw humba mga higala. Bilbil. So, mag-fasting ka para ma-normalize, ma-reset ang imuhang digestive nimo og nervous system. Digestive og nervous system nimo ma-reset siya, ma-normalize, mao nay purpose. Pero kung mag-fasting ng mga pari, mga higala og mga obispo kay gusto nila matanggal gyud ang vice presidente sa pwesto, dili na mga higala sanction sa balaang kasulatan. Nausa naman. Next million tanusay. Diba? Ningo ba din ha ang balaang kasulatan nga kung dili mo uyo ng Supreme Court o ang mga senador sa inyo ang gusto, mga pare o obispo, pag-fasting mo. Naaba din na sa itong balaang kasulatan. Sir Alsonito Guevara, good morning din na. Naaba na. Gilbert Bacalia Tabay. Yan. O iyang asawang si Alice. Igsoon Judith Budo. Ayan, good morning ninyo din na. Naaba na din na sa balaang kasulatan. Na kung dili makauyon mo sa desisyon din na sa mga departamentos gobyerno, mag-fasting mo, ang giingon mga higala, mag-fasting ta para mahimong healthy ang ato ang panglawas, mahimong healthy ang ato ang kalag. Sofia Solis, good morning din na sa may Katalunan Pequeño. Di ba mo na mga higala ang rason mag-fasting ta? Para ma-reset ang nervous system o ang ato ang digestive system. Di yun na madala nag-herbal-herbal ng trabahoan. Patay yun ta din. Mag-fasting yun kay para ma-reset. Ang problema, gigamit ni ron mga kaigsuunan niining mga kulukoy nga mga pare o obispo aron presyoron ning mga departamento sa ato ang gobyerno. Nausa naman Sa dinhina, musulod mga kaigsuunan ang isyo sa separation of church and state. That church and state is inviolable. O pasabot, dili gyud pwede mga higala nga impluwensyahan, i-promote sa gobyerno ang usa ka relihiyon o paboran ang usa ka relihiyon. Dili pod pwede makialam ang mga religious group
sa dagan sa panggobyerno. Mo na ilang giingon, what is due to Caesar, give it to Caesar. What is due to Juan, give it to Juan. Oh, di ba? Kumpara na sa tao, ihatag sa tao, kumpara na sa Ginoo, iya na sa Ginoo, ayaw siya og sagula. Di ba, Ma'am Susan Gadyani? May lubugan, good morning din na. Oh, karon ang mga taga-simbahan, gigamit sa mga politiko nga instrumento, Glenn Sampuang Kasiras, good morning din na, sa ilaha mga higalang uwag sa politika. Taon-taon, ato ni balikan, humalamang pipila ka mga pahinomdom. Ay, para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig, pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito ang panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. Samtang doon na may higala, 11 minutos sa kalabay human ang alas 7 sa buntag. Apasumpay mga higala, nining istorya nga nakialam ang kining simbahan karon sa dagan mga higalas politika, sa dagan sa ato ang gobyerno, despite aning gitawag natog separation of church and state. Actually, labi na kini mga higalang Catholicism, no? To be specific. Sukad pa maguni kani adto. Unsa mga higalay dagan sa panggobyerno, makisawsaw sila. Naay mga proposal din nga mga house bill nga di sila gusto, mababag sila. Ilahang impluwensyahan mga higala ang trabaho sa ato ang mga lawmakers. So that is a clear intrusion, no? A clear violation mga higala sa ato ang batakang balaod nga nagsulti nga dunay angayan natong tahuron, separation of church and state. Naanad man gud ning Catholicism. Ako to be specific kay mao ning the oldest religion mga higala as far as I know, no, nga gina-practice din sa Pilipinas. Since sa time pa mga higala sa mga Spaniard. Naanad manggod, gi-practice tungod kay naanad, gina-practice paghihapon hangtod karon mga higala. No? I mean, why offense ba? No? Ang kana bang style, no, sa kadtong nanakop kaniadto nato dinhi nga mga Espanyol. Unsa din ang ilang gina-practice hangtod gihapon karon jon, no? Ilahang gina-practice gihapon ang gitawag nato mga higala o kanang estilo nga feudal, no? Kanang estilo nga feudal mga kaigsuunan nga kung kinsa, no, ang ingno nato og gobyerno, kinsa ang leader sa kining mapoy mag-lead sa kining simbahan, maoy man nag-iya mga higala sa mga property, mo na siya ang gitawag nato og estilo nga feudal, no? Iyahana sa mga Espanyol,
O burag nawa man ato ang signal sa ere DJ Sweetheart, no? So may balita din na sa to ang mga engineer. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din na sa ito ang panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Doon ang tayo gamay nga technical error. Kalit naman. Ako lang sa aning timbayaon kay basig di ni makalutsar karon. Glenn Sampuang Kasiras. Good morning din ha. Si Mama Rizal Plaza Humawan, Rodrigo Escalante. Ayan. Good morning diha ninyo. Doon na may gala, 18 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Padayon ta, no? Now, nag-mention ta about separation of church and state. Inviolable. But pasabot, dili gud siya pwede nato mga higala nga ikuyog, emerge. Naghisgot ko kaganiha nga kaning mga pari ug obispo nga nanghulga karon nga mag-fasting. Kung dili madayon ni trial mga higala ni VP Sara bisan og gibasura na sa Senado. Aron presyoron ang Supreme Court ug ang mga senador, dili ni siya maayo, no? Tungod kay kung maingon sila nga normal ra magina na John nga ingon may maghisgot may og fasting kay naa man sa balang kasulatan.
Pero ato ang tanawon, sa may purpose anang fasting. Di ba? Spiritual o health. No? Spiritual nimo og ang imuhang health ang rason nganong mag-fasting ka. Dili political because kung moingon ka karog ang rason political sama aning inyong gihimo karon, dili ni siya ordinaryong fasting. Hunger strike ni. Di ba? Kaya ang fasting mga higala, dili na siya applicable sa gitawag nato og political issue. Ang fasting para lang na sa spiritual o health reason, mag-fasting ta. Pero kung may kag-fasting para mga higala sa political issue, that is not fasting. That is hunger strike. Now, kamo, mga leader sa simbahan man mo, inyo naman ang gitulon ang pulong sa Ginoo. Ha? Tama ba ng hunger strike? Kanang magpagutom ka, daw patyo nimo ang imuhang lawas, aron lang tumanon ang imuhang gusto? Diba that is suicide? And suicide mga higala, dili na madawat sa mata sa Ginoo. Kaya kay mga nangamatay din ha, mga kaigsuunan kay naghikog. Di ba ang mga pari o ang mga obispo nakabaluan na? Kaya sila mismo dili mo misa. Basta namatay ka, nga naghikog ka. Kay imuhang gikutlo ang imuhang hinuwamang kinabuhi. Nga dili na madawat cardinal sin sa mata mga higala sa Ginoo. Karon mo ka nga, mag-fasting ni para maobliga ang mga senador o ang mga justices sa Supreme Court nga paboran nila ang among gusto nga matanggal yun na si Inday sa pagka-vice presidente. O sa may tawag na to, anak? Di ba? Mura-mura na pura, manghud na nagamay mga higala sa hikog. Do not use the word fasting. Use the word hunger strike. Because we cannot construe on the kini mga higalang the literal meaning of fasting in this particular instance. We have to construe the statement of this church leader mga higala based on their intention. O sa na intention nila? Ilang intention? Politics eh. Dili na fasting. Kaya fasting para lang sa religion, para lang sa spiritual o health reason. That is hunger strike. Di ka mukaon. Hangtod nga, di ka sugtong sa imuhang uyab. Di ka magpundo sa ganghaan sa balay sa imong uyab. Muna hunger strike. Di ba hunger strike may pangalan, Juvenal Burgos? Di ko ni mo sugton, Di man ko maghikog. Pero di na ko mukaon. Hangtod nga sugton ko nimo, unya sugton kag hangtod pa usa pa ka bulan. Papaabuton kag usa ka bulan, di perti na nimong pataya. Unya may usa nga, adi ko mamatay. Kay magkuan man ko kanang mo inom kog tubig pod. O way makakita nga ko. Mukaon man ko pod. Mao di ay. Mura kag katong mga militante kaniadto nagpasting din na mga higaay nag-hunger strike sa Alson tungos tunga sa sakong bugas mga higala. Pero ugway magtanaw, ugway magtanaw mga kaigsunan, perti mo habhab. Sa may fasting anang taon, sa may hunger strike anang trabaho ana, taon-taon mga kaigsunan. Ganito ang mangyayari sa iyo kung Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may kala dili sa Tabalagkuyog sa programa Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio, 23 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Now, apasumpay mga kaigsunan na niya itong gisgutan nga magfasting ang mga obispo pare aron lang nga matanggal si Sara Duterte pagka-vice presidente mga kaigsunan. Ato nang na-mention kaganiha nga dapat klarohon na lang na sa mga obispo o pare nga kanang ilang gihimo dili na fasting. Kay ang fasting para lang na sa religious o health purposes. Spiritual and personal. No?
personal sa imuha para munindot ang imuhang lawas, mag-fasting. Mao na mga higala lang ang duha ka butang nga pwede gamitan nimo anang word nga fasting. Pero kung mayo ka nga mag-fasting tungod sa rason sa politics, that is not fasting. That is hunger strike. Ang hunger strike, akong balikon, manghod lang na mga higala sa hikog. Kay di ko kamukaon. Ha? Di kamukaon. Hangtod, dili ka tumanan sa imuhang gusto. Hunger strike ko. Di ba? O parehal gato mga militante atong una mga higala nga nagtrabaho din na sa Alsons nga tungod sa tunga sa sakong bugas nag-hunger strike. Hunger strike sila. Pero kung way tao magtanaw, mukaon, dagko kay kaon. Nya, interview sa media, maingon nga, ano yun may dili, pulo na may kadlaw dili, wa may kaon-kaon, nag-hunger strike mi. O, naay kauban nila, nga nalipat, nga ang iya din mga kauban nga nag-hunger strike, mga on di ay, nalipat siya, wa gyud siya kaon-kaon, atakihon pa mga higala sa iyahang sakit dito. Igok. O, mao to mga higala, ang istorya din ha, sa Alsons. Ang ilahang leader, gi-agitate mga higala ang mga miyembro tungkol sa tumasakong bugas nga benepisyo, ilang leader, sige mga higala, grocery din sa Victoria Plaza. Perting lugias mga nag-hunger strike. Oh. So, naingon ko nga kaning hunger strike, ginagamit lang ni sa mga political issue. Ma'am Nitz Mayon Tanosay, good morning din ha. Ma'am Maria Ninita Tanosay, good morning po sa my phase 1 Bangkal. So, nganong dili man mga higala, muingon ning mga obispo pare nga hunger strike, nganong ang ilang gigamit nga terminology, fasting. Tungod kay nakabalo sila mga higala nga pangit paminawon. Kay ang kanang hunger strike, mauna siya mga higala ang ako nang giistoryang manghod na sa hikog. Bawal ang hikog. Di kaya na sila mumisa gani mga higala anang namatay sa hikog. Di ba? Pero kung hero ka, kabalo ka nga mamatay ka, pero ang imong ipakamatyan, ang ato ang nasod, misahan ka. Unsa may kalainan ang namatay ka nga hero o kanang naghikog ka? Unsa may kalainan ana? Pareho ra man. Nagpakamatay. Di ba? O si Tatay Digong pa, kamong mga adik, kabalo na mo. Nga mamatay gud mo, dili musod mo sa dakbayan sa Davao. Kay musukol gud mo. Bisag di mo musukol man gud. So, hikog ng inyong gihimo. Muna ingon ni Tatay Digong kaniadto. So, kanang moingon sila nga mag-fasting, actually, hunger strike ng ilahang buot pasabot. Ilang strikean mga higala ang Supreme Court o mga senador aron mo sugot sa ilang gusto. Wa na'y kalainan anang mga militanteng mamumuo, kanang makiimyo mga higala, nga magprotesta, mag-hunger strike, dinas ganghaan sa ilahang mga kumpanya, kung dili sila sugtan sa ilahang mga higalang giyango-ngo, usbaw, benepisyo, o uban pa. Mao na siya. So wala na sa Biblia, wala na sa balaang kasulatan ng hunger strike. Ang gitugon sa balaang kasulatan, no, in a generic sense, ipalanog ang pulong sa Ginoo. Aron kadtong nahitulog na hinanok, mahigmata. Ang nga naay Ginoo ta. Mao na siya mga higala. Dili kay hunger strike, fasting, sus Ginoo ko. Maunay sakit. Kay ang mga naa sa simbahan mga higala nakisawsaw na sa politika. I am sorry. Siguro ang ilahang rason nga ang komunidad sa Ginoo Diyon, komunidad man pud sa gobyerno. Paunsa namo ma-dissociate ang komunidad sa Ginoo, isip kami mga leader, pari, obispo, aning komunidad sa ato ang gobyerno, ang katawhang Pilipino. Usao na to. Naman tayo gitawag og sa mga pulis pa area of responsibility. No? Kung mo traverse na ka sa issue sa politics, you are no longer teaching what the Bible says. Mauna siya mga higala na ang mamahimong defining line nga
nisulod na ka sa politics nga dapat dili. Di ba? Kung ang gobyerno makialam po sa mga ecclesiastical activity, manghatag mga higala sa simbahan o budget, magpabor sa usa ka religious institution, bawal na bawal na. Ikaw nga public official, you can be held accountable because of the prohibitory provision mga higala pursuant to the separation of church principle mga higala, separation of church and state principle. Mao na din ha. Karon, nganong kaning mga leader sa simbahan, labi na sa Katolisismo mga higala, mahilig man gyud mag-apil-apil. Na ay issue sa kining same-sex marriage mo apil, na ay issue mga higala sa kining gitawag nato og divorce mo apil, na ay issue sa death penalty mo apil. Pero dili man sila mga higala mo apil og sulbad aning mga problema gisagubang sa gobyerno. Ha? Grabe. Kung maminaw ka dinha sa mga humili sa simbahan, inay ang hisgutan mga higala ecclesiastical topics, ang ginahisgutan puro na politics. Ha? Nakabantay mo anak karon. Tungod kay sako nang na-mention kaganiha, ang simbahan, labi na ang Catholicism mga higala, wala pa nawala sa ilaha ang kanabang naa sa ilahang huna-huna. Nahimong tagok mga higala sa ilahang huna-huna ang mga practices sa mga Espanyol kaniadto nga maoy nagbit-bit anang Catholicism mga higala dinhis Pilipinas. Nga kung unsay istorya dinha sa simbahan, maunay mamahimong tingog mga higala pud og baruganan sa gobyerno. Ilaha mga higalang gihimong panag-ingnan ang status sa Vatican City. Nga kung kinsa mga higala ang head of the church is also the head of the state. Dili man na pwede diri. Kay ang head din sa ato ang simbahan sa Catholicism, dili man na mao atong presidente, di man ta pareha mga higala sa set up sa Vatican. Nga kung kinsa ang leader sa simbahan, mao mga higala ang pangulo. Mao mga kaigsuonan ang mag-exercise sa gitawag nato og political power. At the same time, siya pod mga higala ang mag-exercise o naa siya gahom nga mag-exercise sa spiritual power diha sa iyang nasod. That is not the case dinhi sa ato ang nasod Pilipinas. That's why natay separation of church and state for us to follow instead of violating the provision mga higala aning ato ang batakang balaod. Di ba? Nganong man dyan, nganong kinahanglan man o nganong naumol man ang balaura na. What's the reason behind? Nganong naumol ng separation of church and state? Tungod kay managlahi na sila. Langis at tubig. If we will merge the church and the state, malimit mga higala ang church o malimit ang atuang state. In exercising its power, supervision, control sa pagpadagan sa atuang gobyerno. And that will violate the freedom of religion. Remember, daghan kaayong relihiyon mga higala dinhis Pilipinas. Kung magbutang tag usa ka relihiyon lang nga maoy ato ang sundon mga higala, unya maoy mo padagan sa ato ang panggobyerno, what will happen to other religious group? Di ba? So, lisod na siya himuon. Because we are an independent country blessed with democracy. Karon ipamugos nimo kung unsay pagkaon sa simbahan, ipugos mo pagkaon sa gobyerno, naa may mga butang mga higala. No? Nga dili pwede sangsal nimo salsal nimo din sa gobyerno. O tungod kay maingon ka, simbahan gunigikan.
morally right yun ni siya. Oh, kanang inyo gobyerno morally wrong na siya. Dili na pwede. Kana mo na imuhang pagpanlantaw. That is your right of expression. Pero sa gobyerno mga higala, naama po'y kaugalingong plano ang gobyerno para sa mga tao. Dili manghilabot ang gobyerno sa plano sa simbahan. Pero nganong ang simbahan manghilabot man mga higala sa plano sa gobyerno. Mao na dako kayong problema din na. Nganong makisawsaw man nga kung buto naon-naon, mas daghan pa man siguro din ang problema sa simbahan nga dapat asikasuhon. Oh. Usa man ang mga problema daghan. Naay mga leader din na sa simbahan nga gipangkurakot ng kwarta. No? Daghang mga tao ang kulang ug mga pagmaymay sa tuang mga kaparian ug obispo. Daghang mga tao ang wa masayod kung unsa nang na tagik din sa tuang balaang kasulatan kay wala masangyawi mga higala. Oh. Di ba? Umamina mong DJ Sweetheart, mabungog yun mo sa sangyaw DJ Sweetheart sa pulong sa Ginoo. Mayaw-yaw yun yung pulong sa Ginoo sa DJ Sweetheart. So, daghang mga butang. Oh, kanang mga membro ninyo din. Kanang mga membro. Opisyal din na sa simbahan. Nga nalambigit sa mga immoral nga mga activity. Mga pari nga nagmintin mga higala o mga babaeng minyo. Gitagaag motor, gitagaag brum-brum. Mga chiki nga gidunit sa simbahan, gingalan mga higalas pari o sa obispo. Wa na maantos panudlan na sa simbahan. Oh. Mga pari nga daghan kay mga higalag uyab, napay pari nga minyo. Nakasupak sa bawob silibas Wala dapat unahon sa simbahan. Dili unahon sa may labot ninyo aning padagan sa gobyerno. Although as a citizen, you have the right to criticize, to express, but you have to go out. Do not use the church as your shield para imuhang gamiton nga ang simbahan mo. Simbahan na. Wa mo'y kalainan aning mga NPA, mga higala nga mga leader din na, kada mga prod sa mga NPA, nga pirmi gamiton ang word nga taong bayan. Unya, kahuman sila radi ay. Oh? Galit na ang taong bayan. Anong galit ang taong bayan? Ikaw lang ang galit Kasi, yung mga kampo ng NPA, yung mga recruitment, mga NPA dyan sa mga paaralan, no, sinupalpal sa programa ni Vice President Inday Sara, kaya galit kayo. Ayun, gamitin nyo yung word na taong bayan. Kanang mga paring obispo, maupo na. Hindi papayag ang simbahan. Ilaharan na simbahan. Muingong kag simbahan. Ang simbahan na ay leader. Na ay mga church goer. Na ay structure. Pwede nga walay structure, pero na ang mga higalay organisasyon. Mauna ang simbahan. Ug ang leader lang mga higalay ningon, pero ang mga membro, wala mga higalay konsultasyon. Pausa ni mo moingon ka nga, mauni ang baruganan sa simbahan, kinanglan si Sara tanggalon gud pagka vice presidente. Kaya kung dili tanggalon, magkuan mi, no? Mag-fasting mi, mag-hunger strike. Unsa naman ng trabahoan? Wa naman na magkadimao mga higala. Instead nga magpropagita og mga ecclesiastical ideas. Kay naunsa na nirong mga tao, nakurnaw ng utok sa mga tao, bungas pasmo siguro mga igalag, kalisod, silos, o uban pang pagpakasala mga kaigsunan, mahimo tang ambasador para sa ilahang mga kalag. Ang ginahimo hinoon, mag-apil-apil, makisawsaw mga higala sa issues politika. Hangtod nganha sa ilahang mga humili, panahon sa pagsimba mga higala, inay ang hisgutan ang atong Ginoo, atong kaluwasan, mga maayong buhat,
ang ginahimo mga higala gahisgot nag politiko nagapromote na mga higala o mga political acts sa usa ka political organization or political individual. Mauna din hay nakabahog tik-tik. Ha? Taon-taon, balikan tani, human lamang pipila ka magapahinom do. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa itong panagkuyog sa programang issue sa masa. Daghan pa mga higalang problema sa simbahan nga dapat unahon. Kung mugawas ka, kung makialam ka, sa kini mga higala ga issue sa politika, ayaw gamita ang simbahan. Okay? Separate yun ng politics o ang ecclesiastical issue. Ang imuon siguro, mugawas ka, magpakasibilyan ka, para mo tuo ang mga tao sa imo, Dili kay gamito nimo ang simbahan, tutol sa nangyaring pagbasura sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Unya, pati sa imuhang mga humili nimo, perti ka mo yaw-yaw. Ang mga churchgoer, paminaw mo, ang mga churchgoer ni anha sa simbahan sa pagtuo nga ilaha mga higalang madunggan ang mga pulong sa Ginoo. Dili ang pulong sa mga politiko nga ginariiko mga higala og idea sa mga politiko nga ginariiko mga kaigsunan sa mga leader dinha sa simbahan. Di ba? O sa purpose sa mga churchgoer nga mosulod og simbahan para makaangkon mga higala o kining gitawag nato grasya kay nakasimba para may gala maluwas ang mga kalag panahon nga mga matay na ta para makabaluta unsay tama ug unsay mali. Wala man ta moadtong simbahan aron maminaw mga higala og issues politika. Kaya kung maminaw ka, kung ang imong tumong, sa pagsulod sa simbahan, kay gusto ka makapaminaw og issues politika, dinhi ka na lang sa issue sa masa, kay sure bulta, nga nga ang topic dinhi, politika yun. No? Nga nung wadto pa man ka sa simbahan, makatunol pa ka dito og tights. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo,
na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slope. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang issue sa masa. Doon lang tayo gamay yun nga technical problem pero dakong epekto. Gamay pero dako. Gamay ang tao pero dako. Dako og panlantaw. Doon na mga igala, 46 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Mga PUG drivers dahil din na, no? Nagapaminaw sa ato, daghan kayong salamat. Si Kujira Ubinke, good morning. Pakigreet siya nga mama, papa, si Rosela og Edgar Baludoy Ubinke sa may Kangleon, Lutaw, Turil. Every morning yun, naminaw. Kuya June, idol kay ka ni papa. Oy, ay na lang idol. Dito na speakers. Lain ng idol. Kay madugay ana. Mapasangin lang tag 5 million anang trabahuan ng idol. Also nito Gibara, pasagda nato na sila June kung fasting man kaha, tan-aw nato dili ba na mangaon kung gutom mo ng puryagaba ng mga paria. Marco Santiago, good morning. Tanang naminaw sa issue sa masa. Minaw kanunay diri dapita sa may Bukana. Salamat kayo Si Bobby Narbay, dili tanang pari uyon ana John. Tama po, napoy mga pari mga igala. Nga dili uyon. Mo gay nang niingon ko. Ayaw dala ang simbahan, no? Kaya personal lang na nimo nga conviction kay kung mayong kag simbahan, kamo tanan uyon. Ang uban nga mga church go, di man uyon na ng inyong baruganan. Bisan gani ang ubang mga paring obispo, dili man gani mo pariha og baruganan. So, anong imuhang ginadala ng word nga simbahan? Why kalainan lagi na mga igala? Anang moingon nga taumbayan nga kauman sila ra day. Di ba? Hilig mag-name drop. Pag si Inday Sara ang mga presidente, kanang mga mahilig mag-name drop, patay gud mo. Panguros na lang daan mo din na. Ruel Senior Diaz. Good morning. Naglanog-lanog ang imong programa.
Lumikad Compound, Davao City. O di lapitan is may maata. John Casas, maunay hinungdan John nganong si Martin Luther mialsa kay wa na siya kasabot sa pagpadagan sa mga pari o Catholicism, sukwahi na sana ipatik sa Biblia. Oh. Kay nasakpan man to ni Martin Luther nga scholar ni siya. Nasakpan ni Martin Luther. Oh, nga ang kaluwasan di ay pinaagi lang di ay sa pagtuo. Sukwahi sa ginatudlo sa mga kaparian o obispo mga higala kaniadto nga maluwas ka. Pinaagi sa paghinulsol, pinaagi sa pagbayad og tithes o pinaagi sa pagtuo tulo. Ingos Martin Luther, wala man di ay ni diri sa Biblia, galaw-gawa ni. Ha? Maotong nag-istaka siya din ha sa ba sa simbahan nga ang gipang tudlo sa mga pari, mga higala, dili mao. Ha? Meriton Liamos. Oh, good morning, kada buntag yun, daminaw. Gapaka-paka, nindot kayo mga balita. Oh, taga Sulok, Barangay Luparan. Uy, good morning ninyo din ha, mga taga Sulok, no? Mga taga Davao del Sur. Gapaka-paka daw nga to ang programa. No? Taon-taon, ato ni mga higalang balikan. Isyu sa masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 93% Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio. Lolo na may galay, 51 minutos, sa kalamang human ng alas 7 sa buntag. Apasumpay, ani ato ang mga higalang gisgutan karon. Tama man ang mga comments ato ang mga kaigsunan, bagay gipasupot din sa ato ang programa sa isyu sa masa. Adili tanang mga leader sa simbahan, sama og baruganan ani nila. So mo gani na rason nganong mo ingon ta ayaw gamita ang pulong nga simbahan. Ikaw lang na, no? Mauna ang imuhang political conviction as far as the issue of impeachment against the Vice President. Na gusto ka yun matanggal ang Vice Presidente. Ikaw lang, ayaw gamita ang pangalan, ang word nga simbahan. Kay dili tanang mga stakeholders sa simbahan, mga churchgoer, kauban nimo, dinha nga mga obispo o pari, imuhang sakristan din ha. Masik ka ng sakristan nimo, lahi ang iyahang political nung baruganan. Nga mo ingo nagkakaroon nga simbahan. So gisugo ka sa Ginoo nga maunay himuong baruganan sa simbahan, kay mo yung kag simbahan. Aski lang. Basta ay dili ta kasabot. Maunay hinungdan nga kana bang ilaha lang i-interpret ng giingon din na subala ang kasulatan subay sa ilahang gusto o mga personal nga interest that prompted their members mga higala nga magseparate, maghimo na puglaing simbahan mo na daghan na kayong relihiyon karon, no? Tungod ana nga practice nga dili tarungon mga higala ang pagdala sa simbahan, di ba? Anong daghan kayong relihiyon sa Pilipinas? Tungod ba na ay relihiyon, tungod kay organisasyon, gamiton sa politika, panahon sa eleksyon, ibaligya nga to sa mga politiko. Ang mga politiko, demonyo, daw, imo na pong gibaligya ng imuhang simbahan o ang imong mga membro nga to sa mga demonyo. Di ba? Ang nakapako nga, uy, naunsa naman yung ato ang leader na to nga, gibaligya naman tas demonyo. Ingon nga, luwason ta, gikan sa demonyo. Pag naata di sulod sa simbahan, kay maminaw ta o pulong sa Ginoo, gibaligya naman hinunta nga to sa demonyo. Bebe, balhin ta. Maghimotag ato ang kaugalingon na pong simbahan. Tuwana, ni siak na po mga higala. Lahi na po ito nga branch. Di ba? Mamalay na itabo. Tungod kay mga leader,
Gamiton ang pulong sa Ginoo kauman ilahang hubad-hubaron mga higala kung unsa ray ilahang gusto. Oh? Ya, hadlokon ka. Imo ang kalag di na gyud na maluwas. Magabaan ka. Oh? Munang karon pa lang kanang imuhang mga titulo din na sa imuhang yuta, imuhang mga bank deposit nimo. Di rin na i-deposit na din okay, grabe na dagko na kayong mga kwan. Dagko na kayong lusok sa ulan no, magbaha na gyud ni pirmi. Timailhanin hapit na gyud mo kunsad og balik diri sa yuta ang ato ang Ginoo. Hapit na gyud ang katapusan. O anaon hadlokon ka. Kay haron muhatag ka mga higala. Saywaron ka. Ang number 1 nga mang saywaray dili pulis. Kana mga higala mga leader sa simbahan, Puira de los Vinos. Puira de los Vinos mo na number 1 nga mang saywaray mga higala. Ayawa po sila laing daog-daogon og saywar. Ang kanara po ilahang mga membro in town. Di ba? Number 1 mang saywaray kana mga law enforcer, mga police, NBI, si IDJ. Dili. Kana simbahan, munay kuya mo saywar. Walay armas-armas, walay authority mga higala nga gihatag sa gobyerno. Basta mo sulod ka dito, onya kahuman na mga dinobyo na mga sa tawag ana kana mga panghitabo ba nga hatod mga higala sa kining kalikasan or unsa ba dinha man-made i-relate din na dito mga higala sa Bible yung hapit na gyud maabot ang Ginoo. Mauna ni ang mga sinyalis sa katapusang adlaw. Gikuan na ni gitagna na ning daan. Munang kamo karon kanang inyong mga titulo sa yuta dinhi na dala sa simbahan, inyong mga bank account withdrawhan na. Dala na di hatag na sa simbahan kay mapuslan pa na para ipalanog ang pulong sa Ginoo. O makatabang na. Unya, pastor, unya, father, wala may bank account. Diri sa ako ang account. Diri sa ako ang account. Maunay nakabahog. Tik-tik. Makialam, anak mga higalang, mga politikanon, nga mga hisgutanan. Focus na lang ta din sa mga ecclesiastical issue. Issue. Halimbawa, anong daghang mga tao karon ang nasalaag? Nganong mas kipot man ang dalan sa mga tao paingon ngadto sa Ginoo ug mas halapan ang dalan sa mga tao paingon ngadto sa kasalanan. Kasi dapat himuon na to na isip leader sa simbahan. Mo na dapat mga higala nga batbaton. Dili nang sigig hisgot anang politika din sa simbahan. Nisulod ganita sa simbahan aron mangayo ta og kining gitawag nato mga higala og blessings. Mangayo ta mga higala og kanang matugahan ta ba no og mga maayo nga panghitabo sa tuang kinabuhi, di ba? Mangayo ta og grasya. Unya disgrasya man naman Ginoo nga tuang maangkon Ginoo na. Disutag simbahan kay dili ta gusto mga higala ang kanabang mapariwara ang ato ang kalag pag-abot sa panahon. Unya ato madunggan sa simbahan nagyaw-yaw man mga higala politika ni kompetensya man hinuon dinhi sa atong programang Isyu sa Masa. Naunsa. Pero may nga naman church goer. Politika na magyapo isgutag musulod ko sa simbahan. Di na lang ko muadto dito Maminaw na lang ko din sa 90.7 Love Radio kay mauman ang tinuod yun nga ug angayan nga maghiskot og politika dili man ang simbahan. Ay nako. So na may 57 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Buong makasampon, good morning din shout out sa may Matina Playa. Roman Katoliko pero usahay dili ko kauyon aning mga pari og obispo. Ako, masugid ko ayaw walaan ang inyong pagka relihiyoso. Kung Roman Catholic mo, Roman Catholic, Sabadista mo, Sabadista, kung iglesia, ipadayo na. No? Pero kanang tanaw nimo nga dili mao, nga gitudlo din personal na ayaw gina ninyo og sundan. No? Kaya sila ra gyud naghimo ana. Wala na maapil may galas pulong sa Ginoo. Sila ray nag-interpret. Okay unta na sila og Supreme Court na kay tuang tuhuan. Nga mo interpret mga higala. Pare sa Supreme Court ba? Mo interpret bona fide nga opisina mga higala o departamentos ng gobyerno nga maoy mag-interpret anang mga legal issue. Nya kanang simbahan bona fide nga maoy mag-interpret anang mga spiritual issue. Kana bona fide sila dia. Pero kung ang issue mga higala political, are they bona fide to interpret anang mga political issue? Unya mo'y gamitong pagsangyaw mga higala ngadto sa mga membro sa Ginoo. Usay moral ascendancy nila maghisgot og politika.
Siguro, spiritual, ecclesiastical issue na muluhod ta sila tungod kay maunang ilang gitunan, maunang ilang gidedikasyonan sa ilang kinabuhi, maunang hinungdan nga wa sila maigala nagminyo kay ni focus din na meaning, skills, ability and capability maigala naa sila. But that is only for ecclesiastical. Ngayon kag political, Ginoo ko, mas kuila sa siguro sa sila mga higala o pulsay, pulsay, political science. Para mutuo ang mga churchgoer sa ila Wala kanang mga pare, bispo nga mag-apil-apil gani sa politics. Layo na kayo mga higala sa ecclesiastical nga mga topics. Wala na. Wala, dili na siya dapat din dili siya dapat din sa simbahan. Mudagan siya og mayor, mudagan siya gobernador, mamulitika siya. Para matuman ang iyahang gusto. Or, kung dili gyud, magmedia siya para makayaw-yaw siya tama sa ginhawa, labot sa isyu sa politika. Magmedia siya. Kadang bayarog hiring ron. Kadang mga parihan na to buhat din nga mga istasyon, mga higala, mga FM station, nga gusto mag number 1. Nag-hiring ra baron sila. Kay ilaha daw iatbang diri sa tuang programa. Anong atbangan man tangwa may naminaw ano itong programa? Anong atbangan man gyud ninyo o kanang mga ngilngig kayo nga mga announcer nga wala man ni natong programa, wa man ni rating siya tuang programa na to, atong istasyon. Among others man ni. O nga nung atbangan man gyud ninyo, saman mo din mga newsroom din mga mobile nila. Sige paminaw may buntag ninyo. Good morning! Good morning ninyo din Oy, on top na alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Lalay Salon. Kani si Lalay Salon, naapod ni mga angel. No? Why pakpak? Why pakpak? Pero damol bulbul po. Pariha po na din kang bolkatchoy sa bago aplaya. Why pakpak pero damol ang bulbul. Mga PUG driver din ron, nagtambay din ron sa Bulkatchoy. May buntag ninyo din Kana mga driver nga motambay og dugay kayo mga higala anang mga karinderya na anay mga hidden agenda. Bantay-bantayin na ninyo. Kanang mga edad-idaran ninyo diyang waitress da ginoto nas driver pa imo mudumog nagtrapo. Driver PUG, driver taxi mudumog nagtrapo Kana diyang mag-ayo na sila ng mga under chassis silang mga sakyanan, magbitbit man nagtrapo sa ilalom. Igda yung ligid-ligid anak may gala dumog man na silang trapo. Dumog na may buntag ninyo din. Enjoy lang mo paminaw din sa programa nga Issue sa Masa. Erita mo na igala, haning istorya nga nangayo na po bilyones ka-pesos ang Department of Public Works and Highways mga kaigsuunan alang sa flood control project. Alang sa flood control project sa 2026 pagkahanggaw. Wa pa gani masulbad ning perting dakua sa kontrobersiya mga higalang 811 billion pesos nga flood control project. Ingon ang atong presidente, I am not disappointed. I am angry. Angry daw siya mga higalang. I am not disappointed. I am angry. Nagsuko na siya. Gireportan siya sa iyahang mga sakop gikan sa Department of Public Works and Highways nga Mr. President, humana ang atong proyektong bilyones ka pesos, Mr. President. Okay na. Okay pa sa all right, Mr. President. Pagsusi kay nagbaha man, gisusi sa presidente. Wa man di ay mga higalay project. Ghost project man di ay maunay na kabahog. Tik-tik karon. O na niingon mga higala, si Jinggoy o si JB Ejercito ang magsuon. Maunay giingon nga leptospirosis. Sakit sa mga congressman o mga taga DPWH nga involved. Ani mga higalang malawakang korupsyon sa flood control
project budget. Mauna. Now, ang gipangayo kabalo mo, pila na po gipangayo maigala sa DPWH? 274 billion for flood control project alone. No, sa kadako ani maigala, mayaman gud ang Pilipinas. So dagham di kay tag kwarta, bilyon mga higala. Pero simpleng baha-baha lang, dili ma-address sa ato ang gobyerno. Tanawa ang Japan. Ang Japan mga higala, ang ilahang gina-address nga problema, dili lang ingon ani ka ordinaryong baha. Tsunami. Dali ba ka ng tsunami? Patay ta ng tsunami, parting dagkuan na mga higala, mga higanti ng balod, maoy mo, hapak din na sa baybayon, pila ka kilometro ang daganon, pila ka meters ang gitason sa balod mga higala, gitubo sa balod, gikas dagat. Usay gihimo sa Japan, nagtukod mga higala og seawall para ngadto sa lugar nga vulnerable sa tsunami. Back in 2011, naigo man guna sila. Now, ang Japan, mura na siya mga higala og land of tsunamis. Kay sige yun nagka-tsunamihan ng kanang Japan. Na mga linog mga higala, sentro sa linog, anang ilahang tubig dagat din mao na mag-una-unag alsa. Unsay gihimo sa Japan? Nagtukod og seawall mga higala nga adunay gitason nga upat ka andana nga building. Upat ka andana nga building ba? Ingon na katasa ang ilahang seawall. Kauman gilubong nila mga higala og 25 meters. Usa man ang 25 meters. Ang usa ka dupa, 2 ka metro more or less. So kung 25 meters i-divide nato og 2, pila na? 12 ka dupa. Kapin. Ang foundation mga higala. Unya ligon kay pagkahimo gigamitan gyud mga bakal nga karang dagko gyud kayo. Unya sa likod sa ilaha mga higalang gihimo nga concrete barrier against kini giant concrete barrier against mga higala sa mga giant waves panahon nga na tsunami. Nagtanom sila og 9 million trees since 2011. Ang atoa diri mga higala ordinaryong baha, ato ang gipangga sa mga congressman o mga kontraktor, mga kaigsunan. Nganong gipangga? Iyang giamumay. Gamay raw tang baha, gipadako ang baha mga higala. Nganong gipadako man ang baha dyan? Kay pwede raw ta na siya. Masolusyonan, pinaagi sa ito ang flood control project. Kanang giplano mga higala nga mga proyekto, paunsa, nga dili mo sanap ngadtos mga kabalayan, ngadtos katawhan ang tubig panahon nga adunay kusog nga ulan. Pero ngano mang usa may nitabo, ang uban gisinampangkong og trabaho na nga hilhig mga higala ni samot na hinuog kalapad ang sapa, mas dali na siya mga kaigsuunan mo awas o musanap ngadto sa mga kabalayan. Ang worst, kay giilad ang mga tao. Dili lang ang ato presidente ang giilad mga higala aning kontraktor o DPWH. Giilad ang mga Pilipino na kunuhay na atay flood control nga gihimo pero wala di ay mga higala. Nang hupaw ang ato ang presidente sa diyang ni bisita siya mga higala dito sa Bulacan, usa sa mga naapektuhan sa floods nga iyang gilauman nga naa na flood control project. Iyang gibisita unsay nahitabo nganong wa makapugong ang flood control project nga gigastuhan og bilyon. Pagbisita sa presidente dito, wala man di ay mga higalay flood control project. Nako. Ghost man di ay. May pa ang ghost mga higala kay magparamdam pa. Kani wa gyud kay naramdaman mga kaigsunan kay wa man gyud di ay project.
Karon giimbestigahan sa ato ang mga higalang Blue Ribbon Committee. Unsa ning Blue Ribbon, DJ Sweetheart? Kanong gitawag ni og blue? Ha? Kay nakaigit og blue? Nakaigit og blue ang mga gipag-imbestiga? Dili. Hinubit na mga higala dito sa US kaniadto. May kanang contest anang pagtabok sa Atlantic Ocean, no? Blue. Pertig yung maayuha. Mutabok mga higala. Premier ang iyahang premyo. Sa premyo na. Pero karon ang kanang blue ginakuan na siya mga higala. Ginagamit na para sa kanang prestihiyoso mga higalang premyo o prestihiyoso nga pamaagi mga higala. Mo nang gitawag Blue Ribbon Committee, the highest and most respected committee mga kaigsuunan. Taon-taon, balik ta, malaman pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Isyu sa masa! Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Magandang araw Pilipinas, narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektadong muli ng southwest monsoon o habagat ang kanlurang bahagi ng Southern Luzon at ng Visayas at ang buong Mindanao. So magdudulot itong habagat o southwest monsoon ng mga pagulan po sa kanlurang bahagi ng bansa. Samantala, update muna sa low pressure area na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita ang sentro po nito sa layong 705 kilometers sa ilangan huyan ng Infanta, Quezon. At sa kasalukuyan, yung trough nito or extension ay nagdudulot ng mga pagulan at nakakaapekto na
na sa silangang bahagi po ng Luzon at ng Visayas. Sa latest na analysis po natin ay may medium chance pa rin itong mabuo bilang isang bagyo. Ibig sabihin, ang chance nitong mabuo ay after 24 hours pa o beyond the 24-hour period. At sa kasalukuyan, sa ating analysis din, generally ay pa-west-northwestward pa rin ang kanyang pagtahak at posible po na mag-traverse ito o tumawid dito sa northern o kaya naman sa central Luzon sa mga susunod na araw. Kaya't patuloy po tayong magantabay sa updates ng pag-asa at kung sakaling magbuo ito bilang isang bagyo, sa loob ng ating area of responsibility ay papangalanan ho natin itong si Bagyong Isang. Sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, magiging maulan ang panahon dito po sa Cagayan Province, Isabela, Aurora, maging dito sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, at sa Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon, epekto po ng trough ng low pressure area. Samantala sa Occidental Mindoro at Palawan, asahan din natin ang maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagulan dahil sa habagat o southwest monsoon. Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila from 24 to 30 degrees Celsius, 17 to 25 degrees Celsius sa Baguio City, 25 to 32 naman sa Lawag, 24 to 31 degrees Celsius sa Tuguegarao City, habang 25 to 31 degrees Celsius din ho sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay 23 to 29 degrees Celsius naman ang inaasahan natin magiging agwat ng temperatura. Again, magiging maulap ang papawirin at mataas po yung chance ng mga pagulan sa maghapong ito dito po sa Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, maging sa Aurora, Cagayan Province at Isabela, dulot ng trough o extension po nitong low pressure area na nasa loob ng ating PAR. Samantala yung southwest monsoon, patuloy ding magdudulot ng mga pag-ulan dito sa Palawan Province, Occidental Mindoro, sa natitirang bahagi pa ng Visayas, partikular ho dito sa Western Visayas, Negros Island Region, at maging dito po sa Southern Leyte at Central Visayas. So yung southwest monsoon magdudulot din ng mga pagulan sa malaking bahagi ng Kabisayaan, maging dito po sa Zamboanga Peninsula at sa lalawigan ng Tawi-Tawi at Basilan. So magiging maulan po dyan dahil naman sa habagat. Ang Northern Eastern Samar, maging ang Samar Province at Biliran Province ay mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito dahil din sa trough ng low pressure area. Sa natitirang bahagi naman ng Mindanao, generally ay mga localized thunderstorms ang pwedeng maranasan ng ating mga kababayan. So dito po sa natitirang bahagi din ng Luzon, partikular dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, natitirang bahagi pa ng Cagayan Valley, at natitirang bahagi ng Central Luzon, makakaranas din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa po ng mga pagkidlat, pagkulog o thunderstorms. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura sa Tacloban from 25 to 31 degrees Celsius, 26 to 31 naman sa Cebu at 25 to 31 degrees Celsius din ho sa Iloilo City. Gayon din sa Puerto Princesa City, 24 to 31 degrees Celsius naman sa Kalayaan Islands, 25 to 32 sa Zamboanga City, at sa Cagayan de Oro ay from 24 to 30 degrees Celsius. Sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ho ng ating temperatura. Kasalukuyan po ay wala rin tayong gale warning na nakataasan mong bahagi ng ating mga baybaying dagat. Light to moderate o banayad hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alo ng kondisyon ng ating karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:43 in the morning at inaasahang lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:15 ng gabi. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio!
Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic! Love Radio! Balik na magala diri sa Palagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ay 2 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Now, sigit pang imbestiga mga higala ang ato ang Pangulo. No? Dinis Sarte, good morning din ha. Medyo nagyo tayo problema dinis ato ang FB Live karon. No? Paki-check na lang ko ani DJ Sweetheart unya. Pero diri sa 90.7 galalog-lanog ta. So, ang ato ang Pangulo, nagsige mga igalag imbestigaan ni. Nagsige site visitation, inspection, kung asa na ning naisgutan nga mga proyekto. Oh. Maoroy gihimo mga Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% presidente. Oh? Ang ato ang presidente mao may amo ana ni bunuan. Ang kanang iyahang mga galamay, mga higala, mga regional director, mga district engineer under ni bunuan, under man pud na sa presidente. Now, usa day proseso ani. No? Ang proseso ani mga higala kanang inig-award sa contractor na anay notice to proceed.
himo ng construction. Nanay certain na percentage mga higala nga ihatag. Unya, lilio na sa DP, mga pila, kwintaon na, mga pila na kaporsyento ang imuang nahuman, aron nga makapabil ka. Dili man na pwede nga, unya rabayran, ini kahuman sa construction, dili man ingon ana. Kada mahuman, a certain percentage, lilio na sa DP, halimbawa, nakahuman kag 30%, o 30%, pila man ang amount anak niya, ang 30% ato na siyang bayran. O bayran ang kontraktor. Karon, na ay tendency nga bisan ang nahuman mga higala 30%, ipagawa sa report nga ang nahuman 50-60% na. Ha? Mao na mga higala ang naitabo anang uban nga mga construction o mga infra project. Kay ang DP giluto ng daan sa kontraktor nga ingna na lang gud himuan na lang gud kamura bitaw gihapon din ay mag-check ana humanon lagi na nato himuan na lang gud na din hagod nga 60% bisan ang kamaturan 20% lang 30% worst 10% ang nahuman makakolekta na karon dito og 60% iko na lang gud na din na direktor district engineer iko na lang gud na ingna din na kana inyong tig-inspection nga 60% na nahuman kay nangayo na ra ba si congressman hapit na ang eleksyon, nangayo nag-campaign fund. So, i-report ron dito mga higala sa kining DP nga nahuman na ang 60%. No? Subayran nila 60%. Ang nahuman, 20% pa lang. Sa laktod nga pagka-istorya mga higala, ang naay dakong responsibility sa pagtanaw pagdawat, pagtanaw, pag-inspeksyon o pagdawat sa proyekto nga infrastructure ang Department of Public Works and Highways. Paunsa karon ni gawas nga wa man di ay natukod bisag usa ka poste kay ghost project man di ay unya niingon ang DP nga okay na humana. Kisay mo pakasad-on ron ana. Be, Mr. President, kisay mo pagkasado na nga niingon nga humana ang project unya wala di ay. Di ba ang Department of Public Works and Highways? Di ba ang opisina ni Bunuan nga diin ang Pangulo doon na mga higalay command responsibility? Nanginahanglan pa ba ang presidente mga higala o someone to double check sa iyang project? Yes. Kaya gingnan sa Bunuan nga okay na tanang project na humana kahuman wala di ay klaro. Di ba? O karon na nimo gi-inspeksyon nga humana ang istorya. Naa na ang problema, nabulabog na ngadto sa katawhang Pilipino nga inyuha ra di ang gisinampangkong gibutang-butangag report nga nahuman ang project, wala man day project nga gihimo. Ang kwarta sa mga tao nga gi-allocate para sa project, wala man mga higalay nakita. So kasi pagkasadon ron nimo ana. Kaning gihimo mahigala sa ato ang presidente, bumirang man ni siya ha. Ha? Bumirang ni siya. Every time nga iyaha mga higalang atakihon ang proyekto, bumirang ni siya. Mr. President, usam na imong gihimo. As having the so-called supervisory power over your departments like DPWH. Usam na imong gihimo, Mr. President. Nganong wala man. Wa man kakabantay nga gilipot na day ka sa imo ang mga sakop. Gilipot na day ka ni bunuan di ay, gibuno na day ka ni bunuan di ay pag-abot aning mga proyektong infrastruktura. Labi na ang flood control project. Diba? Bumirang gihapon na mga kaigsuunan sa ato ang Pangulo. Kanang iyahang investigasyon. And that's the reason nganong di sila musugot mga higala nga ang mag-conduct independent body. Sama atong gisugyot ni Mayor Magalong mga higala nga apilon. Apilon siya. Imoon siyang leader sa mag-imbestiga na kung tiunay ang ingon sa presidente nga kinahanglan maimbestigahan o manubag ang dapat manubag. Pero dili mo sugot ang Malacanang anak. Nga naman. Mabisto eh. Nga naa siya mga higalay command responsibility. Iya mga higalang gipabayaan kung wala man niya mga higala gi-condone ang trabaho mga kaigsuunan sa iyahang mga sakop nga dakong tinunto alang sa mga Pilipino. Diba?
negligence or worst kung iyahang gikondone. Kano sa may tabo ang negligence, kano sa may tabo, masulti na to may galang iyang gikondone ang mga illegal o mga binuang nga gihimo sa iyaha mga higalang mga sakop din na sa Department of Public Works and Highways. Ha? Kano sa na siya may tabo? Moingon ta mga higalang na ay negligence kung iyahang gipasagdan. Ha? Wa siya pakialam. Although technically, he has the knowledge to implement that project. Pero iyang gipabayaan, that is negligence mga higala. Negligence of duty. Kung moingon tagi-condone, meaning, he has the knowledge of what's going on. Nakabalo siya na unsa ng mga proyektuhan na naaba na wala. But despite ana, na siguro nagtutsa sa iya nga, secretary, district engineer. Ano yung talang ni? Balag wa tayo project mo, idin na. Ina nga na project, kumana. O para dako ang iyong bahin. Kaya dipaksian na raman ni congressman. Ang congressman, 40% niya, imuhapod. Ikaw po district engineer, imuhapod din ng examine ang mga material testing. Wala naman tayo ipatukod aning flood control. Ina na lang, nahuman na. Unya, kahuman, mo idin nag-report, ayaw kalampag din na. Dere mong bahin. So, kana mga higala nga mga instances, posible kayo nang nahitabo along the way. To, mingon ka karon, ang sadaan, kaning, mga kontraktor, kinanglan maimbestigahan. Ang problema kaya ang mga kontraktor, mga congressman mampod. Mga congressman magyapon, mga kaisunan ng kontraktor. Nang rintalang og pangalan, nang rintalag pangalan og lisensya sa kumpanya mga higala, tungod kay ang kumpanya ni congressman dili qualified nga mangontrata. Mao nang nag-royalty anang mga kumpanya mga higala nga nangadawit karon, kanang 18 a 15. Ang 8 ani mga higala identified nga iya gyud sa mga congressman. Nangadawit kay ang ilahang mga kumpanya dili qualified mag-appeal og bidding. For whatever reason, nganong dili qualified, nganong disqualified, mo nang nagamit og kumpanya, lisensya sa kumpanya nga qualified in a form of royalty. Mo na diskubrihan sa initial mga higalang investigation ni Senador Rodante Marcolita. Daghang mga appeal sa kining construction na abundansyahan mga higala, daghang mga project, bilyon-bilyon ang pundo sa mga project. Ang tinuod, wa makabalo ang kontraktor, wa makasapi ang kontraktor katong nakapangalan mismo dito. Ang nakasapi ang congressman kay mao'y nagpadagan sa construction mga higala, gigamit lang ang lisensya sa kontraktor for a fee. Natural man na may royalty ang tawag ana mga kaigsunan. So mao na ang initial nga itabo. Mo na nga, very ironic nga ang presidente mga higala mo ingon, musaway ani mga flood control project nga siya man ang on the top ani tanan mga higala to supervise. Nag-mention ta kaganiha nga gikondon, posibleng gikondon sa presidente. Kung ang presidente nakabalo nga there was really an intention to corrupt the budget and that will affect mga higala the project. Kung nakabalo siya na siya prior knowledge ana mga kaigsunan, stop on his part nga moingog imbestigahon, and maybe that is only pampalubag ng loob para sa mga Pilipino nga nag-alboruto mga higala tungod aning bilyon-bilyon nga pundo nga way nahimo sa ato ang problema. Tama din na, kagawa din ni Pebinito. May na silang ipang firing squad. Yan ang inig firing squad, dili patindugon. Patuwaron! Patuwaron, murag sigbin ba? No? O niya, ipatiro sa sniper mga higala. Patuwaron. No? Murag katong asawa ni reklamo. Lab, ayaw ko himuag sigbin laboy. Tao, mangkulab. Patuwaron mo. Ambot nganong na ay mga
laki nga hilig yun anang patuwad-patuwad yung mga higala. Siguro gusto mo tanaos naong patuwaron. So, mao na ang istorya din ha, mga kaigsunan. So, dili din exempt ang presidente aning isyuhan niya. Siguro, ang ato ang mga higalang Blue Ribbon Committee nag-una sa ubos. Paingon sa ibabaw. Oh. Naaman ta mga higalay unsay tawag ana kanang duha ka klase nga investigasyon. Kanang magsugod ka diri sa ubos, paingon sa ibabaw, o magsugod ka sa ibabaw, paingon sa ubos. Wala investigasyon may gala nga moderitso ka og tunga. Kanang moderitso og tunga para lang na sa mga illicit love affair. Tungaon na yun, kaya basig masakpan sa bana. Maniguro na yun ang panuha. Nata mga higalay kanyang, di ba, micro and macro perspective for the investigation, mga kaigsuunan. Macro, kung mag-unatas dako, paingon sa gamay. Kung mag-unata, gikan sa gamay, paingon sa dako, micro. Ang tawag, diba na, yung mga micro-entrepreneurship. Gikan sa gamay nga negosyo, paingon padako. Diba? Micro o macro. Pero ang mga Pilipina, mga higala nga mo abroad, labi na dito sa Saudi, ang tawag anak mga higala, micro. Nganong micro man dyan? Kay gikan diri sa ilang Paris nga gamay, muadto dito mga higala sa mga Arabo nga dako. Mauna ang micro. Alam mo, ang inyong asawa dito sa Middle East ron, Wibi sa baron, ugma, birnis, ilahan ng happy day na nila dito sa mga parke, agaray. Asing nag-date na po turog mga bangason dito. Gilok na ba kayo daw ng mga bangason? Murag bangas din ha sa kuan, bana ni Bikbik nga si Paul, labong kaayo. Gituyo yung palabong. May buntag din na Noel Resentes. Raymond Dave Manota, may buntag. Bobby Narbay, good morning. Daghani mag-comment si Ronel Abiliana, Ricky Edge, Sir Jaime Balneg. Mayong buntag sa inyo halina. So, kana mga higala sige giyawit sa to ang presidente, dili siya exempt ana. Daw nagharakiri siya na mga higalang istorya ha. Ngano man, back to you ana. Di ba? Murag iyahang gisimhot ug unay ang iyahang lubot mga higala. Unya kahumaningon siya, bahuman. To picture out. Murag gisimhot ni presidente unay ang iyahang lubot. Unya kahuman ingon siya, bahuman. Bahuman. Pero man, iyahaman ang departamento executive branch. Kung na may gikongko din na mga igala ng mga congressman, kay mao magyud na ang presumption kay ang budget yan anukad sa ilaha, kabaw sila kanus ang mugawas, pila ang mugawas mga kaigsunan. Lahi na siya nga departamento. Kana, muna'y dapat po apilog imbestiga. No? Dapat apilog nag-imbestiga sa Senate Blue Ribbon Committee. Tungod kay sila ang usa sa mga stakeholder ana paunsa na naabot dito sa DP. Kay kung mayroon ang DP, mao naman tinigbasa naman na naabot sa MOA. Kung hindi na namo ma-implement ng proyekto na nahulog na ghost project kay perti man dako agikalta si congressman di na magkaalaman. Di ba? Moingon si presidente, wala ko'y labot ana. Dili na ako departamento ng Congress. Legislative na, dili na executive. Pero ang DP, Mr. President, nga maoy mag-check kung okay ba ang project, naabag yung project, dili ba substandard, dawato na ba na sa gobyerno. Those are the powers, mga higala, sa Department of Public Works and Highways. Karon, wala na nahimo sa DPWH, for whatever reason. Mapasaylo ba nato mga higala ang DPWH? May ngunta nga, basig na sipyat lang. Naabay sipyat anang kadaghan? Walay kalainan sa ako ang amiga.
Nakatulo na paangkan. Kada paangkan, maingon na disgrasya. O siya disgrasya, katulo na ka na paangkan, disgrasya lang gyapon. Pwede ba na makaklaim ta nga na ay sa tuingon ni Arroyo ito na lapses of judgment. Lapses of judgment. Di ba? Pwede ba nato na istorya? Sa kataas sa panahon, sa kataas-taas sa proseso nga dapat himuon, gikan sa pagsugod, sa tawag na, break, sa tawag na, kanang mag-isugod ba sa project ba? Mga ceremonial, kuan? Sa ito man na, DJ Sweetheart? Groundbreaking. Pag groundbreaking, ano, why project? Na-groundbreaking nga gihimo na. Why project? Pwede ba mag-groundbreaking na to? Why project? Pwede. No? Umag-groundbreaking mga higala, wala project, makuyawan, mapuntaan niya itong technician. Ay, pati magkusuga. Sige na lang, taon-taon, balik na may higala, man lamang pipila ka mga painomdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ng sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala diri sa ito kuyog sa programa nga Issue sa Masa. Samtang doon na 41 minutos ang nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Mauna din na ang problema. No? Now, sa ako nang na-mention may gala, no, nga proseso, nga dili basta-basta na dawaton sa gobyerno ng project, gikan sa kamot sa kontraktor. Na isang katutak may gala nga inspection ana. Sa pagpabil pa lang mga gala by percentage, makabalo na ang DP kung tarong ba na nga project. Iyahan ang na-inform mga higala ang presidente, matay Mr. President, billions of pesos ni nga kantidad sa project. Wala man ay Mr. President, groundbreaking naman na ito. Wala man ay Mr. President. Di ba? Imo na nag-inform. Nga no, wala man gi-inform mga higala ni bunuan ng presidente po. Oh. Di ba? So, pasig si bunuan, dako po mga higala tigbas nila. O nagaungan mga kaigsunan sa mga congressman nga nakaugom og dako aning punduhan ni. Or mismo, ang atong presidente nakabalo, pero ang siya mismo, iyang asawa, na ay bahin. Walang karon kinabulabog, hugas kamay mga higala. Di ba? Ana lang naitabo din na. Pero, kani, kay maimbestigahan man yun ni. Magkaalaman ta. Pero di gawas pa ang istorya nga kimahay si Mark Villar. Oh, kay siya ang sekretary sa Department of Public Works and Highways during Duterte administration. Siya ang sekretary mga higala. O siya, kani daw mga projika daw ni. Panahon pa daw ni Mark Villar. Karon pa mo moingon nga panahon ni Mark Villar. Nga nangabahaan na ta? Pila na mo katuig galing ko din ha.
Sobra na mo tulo ka tuig karon inyong ipahid ni Mark Villar kay maudong si Mark Villar o si Camille Villar muingon permi nga amping mo sa biyahe kay nakabalo daw mga higala nga substandard ang mga infra tulay ug magkarsada substandard daw mo daw ha pagkatunto mo daw ang naa mga higala sa katong campaign ads ni Camille og ni Mark Villar amping sa biyahe pati pas Bongo na igos widening kay naaman po yung mga tarpulin si Bongo nga amping sa biyahe labi na tong Lenten season nga nag-angat ang eleksyon mga higala naaman na amping sa biyahe giapil pa sa mga panuhak wa nyo una tulo na katuig mo kapin din ha karon pa mo mamasangil anang mga tao nga wa na din ha kadugay na ninyo tulo na mo katuig karon pa mo nakabalo ngayon ana dapat before na ninyo gidawat kung tinuod ng istoryahan na nga trabaho na ni Mark Villar before na ninyo gidawat inyo na nagisultis publiko nga na ay paltos nga proyekto ni si Mark Villar or even prior ni exit si Mark Villar for running ni Senator mga higala inyo na nang gimension karon inyo nang gimension kay inyo na pong iduhig ngadto sa Duterte administration pero kaning gobyerno ha mga higala way laing trabaho kundili magsigig name drop anang mga kabuang ipahid ngadto sa previous administration. Tama ba na? Puro na lang pamulitika. Tungod kay si Inday Sara ang number 1 contender sa pagkapangulo, mo nang daoto nila ang administrasyon sa amahan ni Inday Sara. O tinuod pa ni, tuloy naman mo katuig kapin din ha. Nganong karon ramon ni Piait nga kang Mark Villar na nga project. Di ba? Perte pagay inyong pa-picture-picture gani. Ana mga proyekto sa previous administration, inyo paganing declaim nga inyuha na. Unya, kamo mo'y nagpadayon, karon napalpak inyong ingnon nga iya na sa administrasyon, wa man ta kabalo. Okay sa previous administration, pero pag take over sa bagong administrasyon, bagong sekretary, mga galang opisyalis din na sa DPWH, dito na nahitamong sinampangkong, kay gi-inspire mga higala ang corruption, anang liderato din sa Congress. Posible man na siya nga naitabo. Ay, nako. So, kini mga higala nga investigasyon, kay nagunitan man ni Senador Marcolita, daghan sa mga Pilipino ang hopeful. Hopeful mga higala nga matagaan gunig katinawan. Because, to my mind, this is make or break para sa usa ka bagito maigalang senador nga gisaligan sa daghang mga Pilipino. Milyon-milyon nga mga Pilipino misalig sa abilidad mga higala katakos o sinseridad ni Marcolita. So, make or break ni saya. Dini niya ipakita mga higala nga pwede di ay maimbestigahan kung tinudon. Dili mapolitika ang mag-imbestiga. Nga naa di ay mga higala gahom ang ato ang gobyerno nga mo determine kinsa gyud ning mga kawatan o kinahanglan nga masilutan. Di ba? So mayon ako, make or break po ni sa part mga kaigsunan ni Senador Marcolita. Nga iyahang ipakita ang iyahang mga higalang katakos batok aning mga kawatan sa gobyerno. Kay kani mga kaigsunan manggod nga isyu kunaibans dinhi ang Congress o ang Malacanang. Nakabalo naman tagkin sa leader din sa Congress. Nakabalo naman tagkin sa ni mga tao, mga higala sa Malacanang nga posible nga nakasapi aning transaksyon na ni. Pero nag-iyahay na rin mga panuwak kaya naipit na save your own neck. Ang ilarong moto nila. Nag-iyahay na mga higalang panghunaw. Si Tambaloslos nang hunaw pong iyahapon. Si Ko nang hunaw pong iyaha. Si PBBM nang hunaw pong iyaha mga higala. Gitabangan pa siya panghunaw ni Claire Castro. Di ba? Ang DPWH, wag yun mo resign mga higala nang hunaw. Pagkapanghunaw ka DPWH, kaya ikaw mo responsable sa pag-inspeksyon hangtod sa pagdawat anang proyekto. Unya ka na din proyekto non-existent din na siya. Paano siya na mo na siya malutsan? Shame on your part. Nga nakalutsar na proyektuhan na hurot ang pundoan na wala man din ang projika din na ghost man din na di pangkawat man din ang pundoan na pausa ka makalutsar na istoryahe daw ko unay dako rong problema ni bunuan
tugkan yun daghan kayo mga higalang uban sa ulo ni bunuan. Oh. Maipag mo tumar ka na lang og alaksan. Laksan if argued ang pilia kay wa yun ang pamaol nimo sa investigasyon ni Marcolita. Ha? Oh, wa yun ang pamaol nimo makatumar kag alaksan pero ang pamaol ay mawala. Ang imong problema dili na mawala. Ngano man kay bilyon-bilyon ang nawaldas nga wala man dahil project under your command and supervision. Taon-taon, balik tamay galaw man lamang pipila ka mga pahinumdum. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na mga igalan, dito sa Tapanagkuyog sa 90.7 Love Radio. Good morning dia kay Ma'am Bing Tan. Kang Lalay Salon din na. Good morning sa may puan. Lanog-lanog ta din na. Iya po mga angel din na. Murag ginaukoy-ukoy po na din na sa mga tricycle driver daw. Kaning babae nga ukoy-ukoyon gani. Nya nakabaw siya nga ginaukoy-ukoy siya. Grabe kakugihan. Grabe mga mamustura mga higala. Puwa kayo aping. Si Tating Oroyan po din naspuan. Good morning ninyo. Ano yung ng mga ingon-anak man ng mga babae. Oy. Musamot mga higalag kainlab ang mga mangukuyay. Dinapod ilaha. Big-big o ilaha. Paul din na. Na po yung mga PUG driver din ang sigig ukoy-ukoy anang ilaha din ng mga waiter din ha. Tinga in taon si Paul, ang iyahang giluto sinabawan man, pag ukab sa kaldero mura na magpinirito mga higala, ngano man, wa na'y sabaw. Nahurot og hatag sa iyahang waiter ang sabaw ngadto sa mga driver. Grabe mo higop og sabaw ng driver. Pasustansya gyud ayo mga higala sa sinabawan din ng Paul.
Una, mga higala, 53 minutos, suman ang alas 8 sa buntag. Ang ato may galang chairman sa Commission on Election nagkumpirma nga gikawat ang iyahang bag, apil ang iyahang ATM dito sa Pasay. Oh. Katong kawatan na to, akong duda ato, taas kay tog intel. Ha? Nganong nakauna, nganong nakabaman siya nga dito si George Garcia. Oh. Ikaduha, nganong nakabaw siya. Ha? Nga bag to ni George Garcia. Oh. Pero wag gyapon palpak gyapon iyang taas nga intel mga kaigsuonan. Ngano man. Kaya ang iyang pagtuo ang mga bayad sa politiko kang George Garcia aron padag-on atong milabay eleksyon na dito sa bag ni George Garcia. Amo sigo yung pagtuo kani kay notado kay ni si George Garcia nga daghang kay kwarta binayad sa mga politiko. Oh, ang nidaog pildihon ang napildi padag-on George Garcia. Mauna ang kang George Garcia mga higala nga trabaho. Ang nidaog ideklarang pildi, ang pildi ideklarang daog. O daghang kwarta si George Garcia. Motoy hunahunas kawatan kani. Daghan yung kay ni sulod kay daghan kay ni kwarta si George Garcia. Kawaton tani. Ana siguro mga higalang kawatan. Wa kabalo ang kawatan nga ang kwarta tuan na sa bangko ni George Garcia sa Hong Kong. Ha? Ang iyahan na lang nakuha, ang bag na lang ATM, wagay kwarta na apil mga higala. Ngano man, kamayo mo tago anang George Garcia o kwarta. Ha? Palpak tong kawatan na to. Oh. Kau nga kawatan, dili ka makaisa sa imuhang kapwa kawatan. Di ka makaisa sa imuhang kapwa kawatan. Maunay ni tabok ang George Garcia. Ingon na yung Pasay Police. Naa na may suspect. Naa na day suspect. Dali ara makakita ang suspect ni mga pulis ani. No? Kana mga pulis nga dali kayo makakita og suspect mga higala. Business atong experience sa mga police beat kaniadto. Duha lang na. No? Either kaila nila o niya nakita nila sa CCTV niya nailhan identify nila ang naong police character mo tigpanguot din na tigpangawat anang ilahang AOR or kanang mga kawatan binuhi ra pud na sa mga pulis. Di ba? Kung dali naman kay ka makaingon nga naanay suspect. Dili pa i-divulge ang pangalan. Okay. Ongoing ang follow-up. Ongoing ang follow-up mo. Manay rason permis police mga higala. Tapos ginoo ko 15 anyos taan ng police beat. Bisag wa pa'y suspect inom na suspect. Kinsa man sir? Dili pa pwede i-divulge kay ongoing pa ang follow-up operation. Bisag wala god. Aron ingon lang naas lay gihimo paspas ang ilahang investigation. Ana ba? Pero wa sila makapakong nga wa man din hang kwarta ni George Garcia nga income niya itong milabay nga 2025 elections, itong May 2025 elections. Wala man na niya gisuod diha sa iyang bag. Inyuhan ang habluto ng iyang bag. Tuaman sa iyaha daw mga higalang bangko sa Hong Kong isulod tong bilyonis mga higalang palpak gihapon tong kawatan na to bisag tao. Palpak. Tiba kag pangawat anang bag ni George Garcia, wa ka kabalo nga wa man din ay sulod di ay. Tuwa man di ay ang iyahan ng mga kwarta paingon sa Hong Kong naon. Nailad ang kawatan. Ayaw lagi taluha, wala lagi taluhanay lagi. Pariha mo o gawi, walay taluhanay, di ba? Pariha mo puro chick boy. Unya imuhang taluhon ang asawa ng imong barkadang chick boy, dili ka kataluan na kay matan pa nas pinya, matan pa nas bukag. Di ba? Jan kasas. Why taluhan na pariha mo kawatan. Di ba? Di ka kataluan na kay pariha mo og style. Pariha og style. Og sa manok pa na, pariha mo og style og sinampukan. Medyo lisod, lisod mga higala magdaog. Lisod husgahag kinsay
maayo. Alright! Wa naman tayo oras mga higala eh. Labi pag kayo ta hisgot-hisgot, labi na kining istorya ning mga kontraktor nga mga congressman nga ipa-freeze daw ang account. O kini mga higalang istorya sa investigation ni Marcolita nga naanay hinay-hinay na bulatlat mga kaigsunan. Anyway, napataog mapon Biyernes man. Ato ani mga higalang palapan uban pa nga mga isyu dinhi sa programang Isyu sa Masa. Apan una ta mga higalang magbulag-bulag ato aw nang pulong pamalandong garong buntaga. Ang ballpen o papel dili sukdanan alang sa malahutayong panag-uban apan ang katagbawan nga naangkon sa matag bahin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tunumapon sa matag na samang istasyon dinis 90.7 Love Radio Isyu sa Masa. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Salamat kayo, mayong buntag and keep safe always. Bye-bye! Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.